What's up you guys, it's your girl Andrea and you're watching Anndrew's vlogs. So for today's video guys, as what you can see, another vlog na naman tayo ngayon. Di ba Tagalog hapon ko? So alam niyo naman, mag-vlog ko nga Bisaya ko. So ang vlog na to karon is Bisaya edition prank, you know, prank. Sino nga Ilisuda po kayo na ano naman sa kasig Tagalog. Tinuod lang ha. Naano to sig Tagalog tungod ano yung vlog na karon. But ito lang na-request na mag-vlog ko nga mag-Bisaya. So it's Bisaya edition. I hope you like this vlog. And yeah, this vlog is a prank. It's so basic guys. Yeah. Mag-Tagalog na po ko. So yun lang kaya na siya. Basic lang kaya na siya. Elite talk. And yes, sa totoo Lisuda dyan. Anyway, shit. I don't have any something to put in my face right now. Yeah. Bisaya man ta. So kailangan Bisaya jutag now. Bisaya man jutag now, no? But atong fest na jud dili man jud mo ko-operate. Guwapa man jud ko sa kagwapon. Char. Ito lang hilason tan. Talagang man sa request ng kinahanglan natural na daw ta karon nga vlog. Yeah, man natural. Sorry, wa pa ako naka-post pag gahapon. It's Thursday. Yeah, it's Thursday, May 28 na siguro. May 28, Thursday, May 28 niya. I-post pa ko ni Saturday or Sunday. Sorry ka ay. So, mo din ng prank ta karon. And yeah, please go come with me. And then, ang ako kay prank is ako ang, I think ako manghod ng food. Ang prank ta, kita namin siya mo no. Sponge cake. Ikaw na ako gusto ng story. Ay, siya ba? Shit. Girl. So, same setup check ng takaron. So, medyo ako siyang pa-zoom in siya gamay para mas ma-zoom na ko ang mga face-facean ngayon, di ba? Pati adjug now, naku, niya ko now. And yes, so, ang ating prank is ako mamawag ako manghod. I think di nasad na ako prank ako manghod kay mutuon na po ni siya. Kaya nakabawin ako manghod ng kasabot-sad na, di ba? So, I think ma-prank po na ako kung di sila ko ma-prank akong mga but I'm gonna try my best, diba? Kinahanglan sa tama ng kamot of Bisaya kay dagan sa kaya tag mga friends kang Bisaya. Dagan nagreklamo ko lang ano kami ko Tagalog. Oh my god, kamo na lang kayo nag-vlog, no? Diba? Let's go na. Ay, dagan tag siya ano to sa tong malapitang ubusan na dito ang atong malapitang lagusan for, you know, medyo esh. Let's go! So, kung gigamit is ang Milo. This is the Milo if you want. And yeah, kung kinahanglan na lang is akong i-cut into pieces ang baret kita ginawa nila. Init ki siya guys. So, ako na dyan ko sa diba na ako. And na akong icy chain. Nakasil pa na ha. So, ako na siyang tatanong. So, yan na nga. Let's go. Di ba nag-red siya ka na ako yung bitang. Okay, dagang kasi agi-agi dili sa amo guys. Like mauwa ko na sila. Dagang kasi agi-agi. Saka na lang siya i-cut o kutsilya. Ako siya i-cut o kutsilya. Sige na nga. Ako siya i-cut o kutsilya. Let's go. Let's catch right. Sumurag, lagnaw siya gamay. Yes, lagnaw siya gamay. Yan. Ako siya i-cut into pieces. Hindi mo siya. So, ang amo pa naman kanina lang limit niya siya sa mga pagkain. So kabo siya araw. Ako na ka mag-bisog-bisog pa po noon. Iingan yung information. Wala para mas better. Hingi ka kami makita ano ka rin. Mas better lang siya. Habol pa siya. Ito siya i-cut dari guys. Kaya para hindi magubat yung mga kasarik-sarikan dari mga gamit mo. Mas nyamdunggan ko dari atay. No? Blatamot atay dari. Ito siya i-cut. Hindi siya guntingon na lang kaya nako na wait lang. Kaya kabugo.
Wala siyang monggo, mura siya pineapple. Ano siya, spread sa katoan. Yes. She is clear, they know, di ba? So guys, ito na siyang try and spread. Like, mas better siya if edit na lang ako siya dito. Perfect. Ayun ko Lisa. Let's go. Mananako and then ora tulol akong gihimo sa mga bababak mga dala ni. Yes, para nilahan ni. Oh my god, so man ako guys. Wala siya akong gihimo, like wala siya tinuod jud kay ako siyang gi-fill over the Milo and wala siya lamig siya sa namon. I hope it will work. Let's go. Ako na ko i-prank ako manghod again, guys. Let's go. Ay, si. Tika mo saba. Tika mo saba. Tika mo saba. Tika mo saba. Ay, si Chin, tika mo saba. Masuk sila i-prank, no? No? Dead naman siya, guys. Let's go. Ito ako. Mon! Alisa! Yan ang marshmallow. So, may chocolate marshmallow mahito. Pinaanay tainiya. Flavor ani kay Milo. Chocolate chip. Chocolate nga ko ansa. Tapos yung kanan. First, imo sa 1, 2, 3, go. Oh. Game kita. Game kita. Game kita. Game kita. Ito mo na. Paano mo na? Ay, siguro. Yummy, yummy, yummy. Gikaon niya tanan guys. So, prank number 1, a chef. Let's get it. Nasaan ako siya sa red. Hey. Merci. Pero wala ko na siya churro. Oh, diba? So, ito siyang tanga. Marshmallow sa kilid. Pero wala ko nag-churro. Wala mo din marshmallow din. Ito na ating perfect product. Bawal na siya guys. Diba sample ra? Tumura ko na siya true. Pero mga sa siya true. Let's go. Haggard na kayo ko. Kaya ganihara ko na to. Gubaguhay lang nabot ako mama. So I'm gonna give her the ano. Itong patilawon si mother sa itong wall feet na. Dali mothers. Ano sa mani? Malamang chocolate man na. Kabi. Ita. Kagahi, ani tsukulita. Chocolate lagi na. Ana i-dip mo. I-dip sa na ang sa mangka. Gisod gyud ako sa ref kundi chocolate. Kaon pa siya. Yuck! Saan mo nga spans? Uy! Sponge ka doon. Yeah! Sumpa ako. Anak, kit.
Lamig laba kay nasa las pero madugang gyud ko sa silingan na mo. Morning, it's already 6. Ayun, mala ako pinakasayo ng mata. Just lang. So, ako is ikaw-upat yung mata. Ang kasayo. I'm so proud of myself. And yeah, tunti ko sa ng vlog. Sorry if ako gising ani kay buntag pagod. So, pakas na buntag. Inom pa ko. You know, that one. And yeah, so tugnaw. Kaya nag-sweater. Sweater ba yung sweatshirt na ko and crop top. And yeah, that's my base. Gigan ako panghunaw sa akong laing. Gigan ako panghugas sa akong nang. Wala ko nakabutang og moisturizer. Kaya mura siya og dry. But yeah. So proud. So nato na yung parang akong father. Let's go. Mama na siya vlog. Hindi. Ano? Kaan mo, Doraemon? Manam na siya kaon, good. Kana kay manam na siya cupcake. Gumkaan na mama na mo pagana. Ni kaon na lagi si mama na dra yung gikaon. Usa ka buok. Di man usa. Kani man na imong kanon ano day ka. Kanila di ko na anong cake buing. Ano ka di hala. Uja ka. Dili mo na kuan cupcake mo na. Kaon na nagad so oy, unsa man ako? Gahi man god. Di man nimo tagtangon, utang tanga di man nimo tagtangon good. Imong disukikiton. Kipilit man na siya. Ay, puro ni Milo ang mga. Mo gani, gibuhat kaya gapon. Oh. Lame. Naigahi. Hindi lagi gahi mo good na ako. Naigahi. Nagapon. Lami. Gamu. Naiguma. Naiguma. Gahi kayo. Naiguma gahi. Ibawa na. Naiguma gahi. Guma daw. Nakatakara mo ka pa. Gahi kayo. Guma. Gahi kayo. Guma. Gahi kayo. Guma. So that's it for this video. If you like this video, give me a thumbs up and subscribe. Yes.